Ang dribble, dahil kay Hardball, itodo mo. Hardball, kahit pa ilang ulit, sa init na nag-iit-ngit, ligayang sagad langit, itodo mo. Hardball! Ang Hardball ay gawa sa mga sangkap na herbal at natural. Mabibili sa mga butika nationwide. Produkto ng Brigada. Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alas 10 na! Drama na! Unsay akong himuon drama special. Masubok man kag masudya nga storya sa gugma, pamilya kag kabuhi, pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama special sa 95.7 Brigada News FM. Tama na. Mayong aga sa inyo tanan, Papa J. Boy Nunoy. Sa lang mga suki ninyong tigpalabati sa mga friends sa Facebook. Good morning. Good morning. How do you do? Welcome to Pugsit. Pugsit yun. Hindi, bitaw. Itago nyo lang ako sa pangalan nga Ray Ray. Oray. Oray. Aray! Aray! Papa J. Boy Nunoy. Hindi ko na lang pag-i-mention kung taga-diin ako. Basta permanente ako nagpapamati sa inyong programa. Taga-diin. Papa J. Boy Nunoy, isa ako katrabahante sa isa ka mall. Clerk ako, Papa J. Boy Nunoy. Say, makita gani ka namo kamo kapin pa ikaw, Boy Nunoy. Aba. Ara ako permi sa kuan. O, dira ako permi nagka-plastar ko nagpamula ko. Dira ka dito sa mga kuan babae. Sa babae. Dito ka kuno niya makitaan permanente sa kanang gabaligya og bra og panty. Nan. Mandamay kang bata kanagon sa po ka dito. Dapat kabalo ikaw magpwesto sa mga maayo nga mga lugar. Hindi pa pili-pili ikaw. Pili-pili kag brag pante. Liso sa wala, liso sa tuo. Mandamay ka. Pilion mo man ang mga nagafit dito. Sama tama. Si Papa J, makita po na ako usahay. Napo dira banda sa mga gabaligya og tibak. Ayan. Pero pwede ba na ma-fit, Papa J? Ang kuan? Ang panloob? Pwede testingan? Pwede testing. Pasi kung testingan ni mo gunya og magbakal ako kung kaisa, Papa J, dira sang brief. Gusto ko gidabi i-fit. Testing. Okay, sa may sizes nga large tuod pero American size gali. Kaya lang magbakal ikaw nga halog, sibitan mo dulang. Pandamay. Ini mo ko na, Papa J, po na nagalibog ang ulo ko. Kung tama ba ang magpasugot ako sa desisyon sa kong ka-live-in partner. Ngayon tago na lang nato sa pangalan nga Jigo. Jigo! Jigo! Go! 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 Pangalan pa lang daw kuha na ba? Ikaw! Nyara ka sa idalom sa tulay. Lay. Gakomos sa kapapel. Pel. Kag nagahangad sa langit. Ngit. Galing kay nag-ano si Jigo. Jigo. Badyan. Oo, Papa J, boy, na si Diego ang akong boyfriend. Live-in partner na. Pero bago pa kami nag-live-in, Papa J, boy, Nunoy, may live-in na siya dati pa. Kag may bata sila, Papa J, boy, Nunoy, isa. Uot mo sing ganun, ikaduha ka na. Ikaduha na siya nga live-in. Ini ni Papa J, boy, Nunoy, napansin man ko na ako ang mga nagligad nga binulan. Pagsagi sa kapananghit, Papa J, boy, Nunoy, nga
magkit-anay kuno daw sila sa iyang ex nga live-in nga may anak sila. Kaya ang iyang rason, kailangan kuno niyang kantuan Papa J. Boy Nunoy kay ginapangita siya sa iyang bata. Nabudlay man para sa akon Papa J. Boy Nunoy nga pugngan siya. Bangod kay karapatan man sa iyang anak Papa J. Boy Nunoy makita ang iyang tatay. Pero Papa J. Boy Nunoy ginalibgan ko subong. Kay daw nagsigi-sigi na sila og kita sa iyang ex live-in. Og nagsigi-sigi pa. Siyang panangit Papa J. Boy Nunoy nga magkita lagi daw sila. Na-alarman ako Papa J. Boy Nunoy. Amo to Papa J. Boy Nunoy gambalan ko siya nga kung pwede, untato na. Pero ang hambal niya, Papa J. Boy Nunoy sa akon, wala ko na ko'y salig kaniya. Para gid ninyong maintindihan, Papa J. Boy Nunoy, kag malaygayan ninyo ako. Ano ang sakto na kong himon? Amo na yan. Ang mga natabo. Hi, friendship! Pipoy, ikaw na! Hoy, grabe ka. Pipoy yun. Pipay daw Poy, Friendship book. sulod poy, sulod poy. Di ko masulod din friendship. Inimportahan ni mo. Poy, pasudla na poy, danlog na na. Hoy, dugay na ni Gilawayan kay Danlog na. Danlog ang bisagra ba? Lagi. Kaning doorknob di mo ba? Bertig yung Danlog sulod ka. na, sulod na. Ano, masulod na ko ha? Dali lang kaya, nagahimos pa ako. Hoy, grabe ka. Hoy, friendship! Ay, Ano na lang itsura mo? ay besh, maayo kaya nagbisita. Ang imong buhoy, grabe, nagkulot-kulot. Ang imong damit, naabot sa lupa. Kabalo ko nga Ay, dahil dos nga. ambot! Kalain na bisa nga pamatyagan eh. Kalain naman ang pamatsyagan mo. Siguro may mga problema lang, may ginaisip lang. Hoy, na grabe hindi siya. maayo. Ay, ikaw, kamusta? Kaya Maayo mga palagaw problema ka. ni mo. Ay, hindi na sige ka, huna-huna. Basi kong palabian siguro ka ay. Grabe pila ka rounds. Ha? Grabe yun. Oh, tanawan ko na imong kuano, imong panty, oh. Ay, amo gani na nga kuan ni. Amo gani nga. Nangabuslot. Siguro isugid ko sa imo kay wala gid gani. Ay, wala gani. Umpisa ka tong pagkuan, umpisa ka tong pagpasko. O pagpasko, pero pagpasko, nagpabuto mo. Amo na lang tong last. Pagkatapos Pasko, o New Year. O, nagahulat-ulat man ko nga tapos ka Pasko. Okay. O, ato. Pag New Year. Nakalima kami. O, pag New Year naman. Mm. Siyempre, grabe gid ang Di mo imong, nagpabuto sa sulod o sa gawas? Siyempre, sa tunga-tunga eh. Grabe juga tiba, tunga-tunga yun. Hindi naman yung banaher nga si G. Go, go, Ay, go. Amo ganina kay isa pa nang munang siguro nagapaluya sa akon kay permi ko lang ginaisip. Isipa pala pag New Year. Oh, naga-expect ka nga mag-celebrate ka mo duwa. Oh, nalabutan na lang ang New Year kag nag-Three Kings na lang o ay gihapon. Ano ba ginakuha mo? Ano ba ginaproblema mo? Nagka-problema bi ako bes kay hindi gidabi sa Ano nga hindi? siya nagalakat gyapon sa iya nga ex. Uy,
Kagangiya nga rason kay tungod may bata sila, kinanglan man daw sang bata nga makita ang ilang nga papa bala bes. Uy, grabe yan. Maginang Grabe kinalain. naman siguro na sa dili. Hindi kinalain ka buhat ka pala. Ang ginambal ko gani Ay, bes. pagkatuan lang bala ang bata di. Wala Kaya, na tapos problema ang bata na mo ato diri, bes. Dili na siya mo ato dito. Basi ko ginig ato niya dito, bes. Pagkatapos sa bata, nga giano no sa bata, giminya. Ano bot mo ang balon nga? I mean, baka nang agianan sa bata, Agianan ba? sa Kanang bata. kuan sa kuna, pagawas. Hindi mo agi ang bata. Hindi ka magambal sa amo sina. Hindi na siguro amo ang bana ko. Sa bagay, kagang buta isa mo pa sa nga. ibang bana. Bisan talagsa na lang gani maglakat ang bana ko kung kaisa maglakat sa tito kung kaisa maagahan tagduwa ka adlaw pala. Abi ko bisita lang. Gani pero do kung kaisa bala daw makauna-una mabala ko sang malain balaaw. Uy, grabe siya, no. Hala ka. Uy, bantayin na yung mga banaher, uy. Kung kaisa gani kalain kitang buot ko. Tama. Kay kung kaisa sa time nga trangkasuhon ko, sa time nga kurugon ko. Naga-expect ako bes nga may makupkup sa akon. Pero, Wala gid. grabe Wala naman si gid. Jego, uy. Pagkatapos ko nang iyang ex mag-text nga katuan ay di ang bata mo malain pa matyagan. Di siyempre hindi maglain sina kay kontento. Ara ginapasugtan ko siya anytime. Grabe ba niya ang ex po text-text pamapot sila? Pero ang gusto ko bala kung tani ba na balansi man ako kinahanglan ko man siya kung kaisa ba. Kinahanglan ko man siya ay pero siguro akon malang niisip ang nagapalain Siguro Hindi naman siguro tinuod na, bes. siguro wala man siguro may ginahimo ang akon nga bana. Ato naglakat naman sa tito sa birthday. Birthday naman daw ko ron ni Rian Joseph Batislaong. Ay, mga tunod yung bonsyon na po na. Hindi ako maglakat dito kay wala akong giimbita bes. Pero, bes, Ang akon lang bana. Pero si Rian Joseph Batislaong happy birthday ko no. Greetings coming from Daddy Leo. pero bes, ako tayo mga bes, no? Hindi ka naman sige isip, anak, bes. Ang imong importante ron, bes, gwapa ka. Hindi. Di ba? Wala man na sa pagpagwapa siguro nga panahon sa buong bes. Bisan ano mo kagwapa kung hindi ka mayo magdala, wala ka gihapon. Pero may ka man magdala, di ba? Grabe kay ka magdala og AK-47. Hindi, pamatyagan mo lang na ang ako nabi, gwapa lang ako pero hindi pa ako kayo hustler gid magdala. Pero ang importante, kaya din mo papution ang itom. Di ba? Bisan na itom lang ilo ko pero kaya ko maghihapon papution mataya ba? Hoy, sige na. Uy, mamahaw sa taon. Grabe. May dala ka sa Dapat diri ko, nagdala ko kuan kaneng litson. Ate, sige. May ara pa tito, may sudan pa tito, maayo gani kay isa ta lang kaka-text nagapalapit ka dayon. Siyempre, what our friends are for. Gani, ate, sige, sa bawan tatong akuan anay, sa bawan tatong litob. Ang litob. Kanang shell good. Ay. Sige. Hindi ba guna-unaan na? Bes! Yes, bes. Sana all my shell. Hoy, grabe siya. Bahala, wala ko'y shell. Basta hilas. Ate, dali na. Sige. Good morning, baby loves, Ray. Sir, Ay, grabe ka.
Mayong aga, sir. Ay, napagtawag-tawag sa kog, sir. Kay isa naman ta din ka. Mga empleyado raman ta. I have something for you. I have Maxan coffee para nimo, Ario. Salamat Ganahan kayo, ka, sir. ani, Oo, ganahan salamat ka, ani. kayo, sir. Pasensya ka na, sir, kay nadugayan abi ako gina sa entrance ang isa kadako nga mall eh. Wala pero- problema. pero subong, sir, Nadugayan ka. Madamo abi nagbakal sang SIM, sir. SIM card? Oo, madamo. Kag isa pa, sir. Kamusta ang mga kuan ko, sir? Mga sales ko, sir? So far, Makaabot ba sa kota, subong, sir? gamay na lang. Siguro mga 50,000 na lang abot na sa imuhang kota. Anyway, okay, layo sir. pa man to. Mga 2 months pa man. Pero, paning kamuta, buligan ta ka. Ay naman sa ning Maxan coffee para kanimo. Salamat gid kaayo, sir. Salamat sa imong concern, sir. By the way, Pero, sir, ngayon tani ko sang pasaylo, sir, kay sa mga absence ko bala, sir, sa mga absent. bitaw napansin po na ko nga ga-absent ka. By the way, pwede ba babalaan ko nga sige kag absent? Ray? Wala man sang problema, sir. Kung isabi, sir, malain lang pamatyagan ko bala, sir. Wala ka ba ginaaruga sa imuhang bana nga? Kaya pangalan si mo bana, si Jigo. Si Diego, sir. Oh, di ba? Live-in naman ka mo ni Jigo, pero dapat ginaampingan ka niya. Oo, sir, ang matuod siya na, sir, ginalutuan man ko ni Diego, sir. Nga naghibi ikaw. Ginalutuan man ko ni Diego, sir. Dali lang. Pasensya ka na, sir, kay... Ayaw, paghilag. Pasensya ka na, sir, kay emosyonal abi ko sa mong, sir. Pwede nimong i-share ka na ako. Hindi lang, sir. Mahuya ako, sir. sige. Mahuya ako, sir. Mga problema sang kwan, sir. Mga problema sang magpartner. Natural ka na. Pero may mga lalumbang rason nga. Kung dalom lang nga rason, sir. Pero tigini ka dalom, sir. Mao ba? Di na matungkad. Hindi matungkad, sir, kung kabuton mo. Pero kung gamitan mo sang kwan, sir, gamitan mo sang singit, sir, siyempre matungkad mo gini, sir. Abot ang baras-baras. hindi lang baras-baras, sir, pati ang bato-bato, sir, lapot. Mao ba? Pero as imuhang head din sa department, pwede ba na kumabalan? Basig may maibulig ko kanimo. May problema kita, abi ko, sir, kay kabalo ka na, sir. Problema sa gugma, kag isa pa, sir. May arabi sa dating nakarelasyon, sir, eh. Mao ba? Kag umuning isa kahalinan, sir, nga nagalain ang bot ko, sir, kay kung kaisa, sir. Mas priority niya pa to, sir, kay isa sa ako, eh. Mao ba? Baby Ray. Galain gid, sir, ba? Galain gid sa buot ko, sir. Pero hindi ka na Di ba, sir, kung ikaw, sir, di ba kung ikaw tapos na kamo sang imo karelasyon dati, dapat ako nang imong i-priority, di ba? Tama. Pass na to, sir mo. Tama. Ito sa ano bala, sir? Kung kaisa, sir, bisan malain ang pamatyagan ko, sir, bisan ginabusisaw ko, sir. Pero gabaka-baka, gyapon ko trabaho, sir, tugod kay palangga ko si Diego, sir. Ray, kung ako panin. Sir, ano gani ang bulong sa busisaw, sir? Butong. Butong, sir. Butong. Sabaw sa butong. Abi ko, sir, bulong sa kwanto yan, sir, katong butong, sir, bulong sa tala. You're a joker, ha? Hindi, sir, bisan malain pamatyagan ko, sir, bisan problemado ko, sir, pero kaya ko gyapon palipayon ko, galingon ko, yes, sir. Kaya ko man gani istoryahon ko, galingon ko, sir. Oy. Pero kung kaysa, sir, nagatingala ako, sir, ba, kung kaysa nagasabat man. Ano man ang sabat niya? Ambal ko kakaon ka na. Kung kaysa, sir, makibot ako, oo, kagina, maupod ta. Grabe na ka ng imong problema. Lala pa sa lala. Pero, Ray, hindi ka magka-problema, Ray, ha? Sir, Kay kung... tagay ko advice, sir, baby. Ray,
Sir, anong dapat ko imuon, sir? Dali lang. Mupisto ko sa imong likod. Nagpalapit ka sa akon, sir. Ray. Nagtindog siya sa akon nga likod. Ray. Ginggunitan niya akon nga likod. Ray. Iya ginpisil-pisil. Kabalo ba ka, Ray? Bago niya ginpisil ang akon nga likod, iya sa gilawayan. Albularyo magod ko sa una. Sir, ano Lawayan mo, ko para layo ka sa tuyaw. Kung ako kanimo, bantayan ni mo na imong live-in nga si Jigo. Sir, ginapantayan ko man sa sir, pero... Base ko, pag-abot niyo dito sa iyang ex nga karelasyon sa una, na may anak sila, may bata sila. Base kung dili lang ang bata ang iyahang ginakugos-kugos. Siguro, sir, hindi man siguro sa amo na, sir. Pagkatapos sa pagkugos sa bata, base ko gaga, ang kanang gihidlaw man siya sa kung asa naghalin ang bata. Di ba? Kaming mga lalaki kabalumi, mingawon gani mi anang kanang inday nga pero mamilinti lang namong upod. Kana pa nga. Pero... Dugay na silang wala nagkita. Hindi man siguro sa amo na, sir. Pero tinuod ka na. Kag-isa pa, sir. Uhaw pa sa camel. May salig ako kay Jigo, sir. Biskin. Kag-isa pa, sir, nagambal si Jigo sa akon, sir. Nga katong ex niya, sir. Matapos pagbata sa ilang nga bata, gipalaygit niya na, sir. Amo galing kampante si Jigo nga marigbalik-balik dito kay nalaygit na ang babae. Pero kung ako ni Moray... Hindi isa gani, sir. Nagahuna-una man ako, sir, para hindi na lang bala ako magsigi kaduda kag makapalain bala permi sa trabaho ko, sir. Total, laygit naman tong iya nga ex, sir. Anong maayo himuon, sir? Mangayo ako advice, sir. Siguro, sir, maayo man siguro, sir, nga ipakapon ko man guro sa Jigo. Magsugot siya. Nga tanggalo ng iyahan niya. Pwede man na siguro, sir, higtan lang lastiko. Depende. Kung magsugot siya. Kung magsugot siya, higtan ang iyang duha ka batingaw. Pwede man na siguro, sir. Pwede gani sa kuring. Pwede magsaito. Pero kung ako ni Moray, diri ka na lang kanako. Sir, Total, wala pa mo nakasal ni Jigo. hindi, sir. Kaya nga hindi. Bisan nag-away kami ni Jigo, sir, pero may kahadlok yapon ako sa Ginoo, sir. Di ka mahadlok. Hindi, kung ako... Hindi ka mag-amo sa akon, sir. Ay, ako, sir, nakahuna-una ako nga kapunon ko si Jigo, sir. Pero basta ikaw, sir, bakon sigihon mo na, sir, at doon ko na diretso ng iyo. Butang eh. Amo na, sir. Pero... Hindi ka man mag-grab sa oportunidad nga. Pero... Yari ako sa kaluyahon sa buong... Ako, Ray. Hindi ka mag-amo sila, Kung sir. Kung ako ang imong sugto na, pakaslan ko ikaw dayon. Tinuod ka na. Hindi pala, sir. Pamilyado ka naman. Bago lang kami nagbulag sa akong asawa. Hindi, sir. Hindi ako magsugot. Ray! Hindi ko pag-ibahilo ang 3 katuig namon nga relasyon. Ray! Sige, excuse me, sir. Ray! Oy! Pandamay. Wala ni salira kong magic. Gabi nga. Sabi ko, alas 5 pa lang ngayon mga out. Alas 8 naman eh. Nag-agi ko sa... Ako ang bata kay... Nanahara naman tada. Ahara naman tada. Abi, pakatuan na lang ng bata mo, bala di rin na lang pagpaistara na. Mo ginapermi ang problema pa. Dali lang. Kaya daw mas ginapaboran mo pa na permi ng bata mo. Wala ka kabalo, grabe ang pag-antos ko sa imo, Jigo. Go. Wala ka kabalo, Jigo. Go. Kung maglakat ka diri, malakat ka dito sa ex mo. Pag ginapasugtan na ka, di ba?
masugtan ta kati nga. Nga, kutani ba lagi naisip mo man ako? Ari naman kita. Di ba nag-istorya na ta sini? Nag-istorya na gani. Di ba nag-ambal ko sa imo, di ba? Pero nga, sige-sige na lang ni. Alam na kay ginapangita ako sa bata. Amo gani ambal ko sa imo, kuhaan na ng balaning bata mo. Ano hunta na kay dili magsugot ang bata nga diri siya mag-star. Nga hindi magsagot. Amo na, dugay na naton niya plano, di ba? Di ba kay problema permining bata mo? Di ba nagambal ko sa imo, maobra na lang tabala ka o galingot nga bata. Para hindi ka na maglakad dito. Kubra man ta, di ba? Mag-ubra ka ni. Grabe ganing balhas na ubra na to. Pero nga, Jigo, ginakapoy na ako ba? Ginakapoy na ako. Ha, inakapoy ka na. Amo na naron. So nagawas na ang matuod. Malakad ka lang di kung ginahidlaw ka sa akon. Tapos kung kaisa gani, bisan dugay kitaway na kita ay gani. Bisan pagkamustaw ay git. Bisan gamay lang nga himas so ay git. Amo na nang ginipangitani mo ang himas? Bisan igham lang na gamay. Jigo, tungod kay nahidlaw ako sa imo. Live-in mo gud ako kasalan ang kulang sa aton, di ba? So karon nagaduda ka sa kuha? Oo, nagaduda ako. Tragkaon ko ikaw. Balan mo anong rason nga nagakadto ko dito? Di ba? Gusto ko makita sa bata. Hindi naman na pwede nga. Ba, hindi na pwede nga di ko sa pagsugtan. Kaya ako ang iyong tatay. Now, kung karon gaduda ka sa kuha, meaning wala na kay trust sa kuha. Di ba? Wala ka na salig sa kuha. Hindi ka magamusina. Ano hindi ko magamusina? Kabisan pa mga barkada ko nga nagapalain sa imo pero Amo na. Ginadepensahan ko gyapon ang relasyon. Natural na depensahan ko nimo kaya ako ang imuhang karelasyon. Oo. Pero dapat intindihon mo man ko. Intindihon mo man Hindi ko. man ta ka. Ano na lang ang papel ko sa imo kabuhi? Ay, ano na lang ang papel ko yan sa imo kabuhi? Ha? Sige. Kinasumbat na nimo sa ako Digo. sa kung ano ang papel mo sa akong kabuhi. Hindi ka magkamusina, Digo. Maluoy ka man sa akon, ay. Ako? Kung kay isa, ginahandom ko man ikaw nga makaupod ko ikaw. Bisan patig-abalang pala ko gamay. Pulit ka lang pala dayon. Batig ka ba? Ginom mag soft drinks. Digo pa. Intindihon mo man ko. Intindihon mo man ko. Anong intindihon? Intindihon mo man ko. Kapila na ta ka ginaintindi. Kay tungod gina priority mo pero may bata mo. Alangan bata ko na. Ako ya. Ginait sa puwera mo na lang. Ano pala ang kulang sa pagpalangga ko sa imo? Hindi na ako pagrasoni pa kay kung maglakat ka dito sa bata mo. Siyempre dalaman ng nanay. Hindi na ako pagbulatika pa. So meaning nagaduda ka sa kuha? Pasugidon ka, gipalaygit mo na. So meaning ginahuna-una ni mo nga pag magkadto ko dito. May nagakatabo sa mo sa nanay sa bata. May nagakatabo. Sige, nagaduda ka sa kuha. May nagakatabo sa inyo. Oh. Hindi, Kung nagaduda hindi ako ka sa pagtikali. Hindi Kung ako nag- pagtikali, Digo. Kung nagaduda ka sa kuha. Mayad pa siguro nga ang tato na lang nato. Ang ko niya akong mga brief. Kuhaan ko ni. Digo, Ah, hindi pa gilabti na. ako man yung mga brief. Wala ka sang imo dira. Wala ka sang imo dira. Anong bot man balon nga wala ko sa ako ada. Lipat ka na? Nalipat ka na? Ano? Nalipat ka na nga Ako wala. ano mga brief tanawa? Hindi, Digo, hindi na imo. Ang ginapanghanger di ako nagaplan Hindi na imo. Panginmatyan ko ina nga brief. Kasi Kuhaan ano mo. brief? Ako anong brief? Hindi na imo. Nalipat ka na. Kasi no na. Nalipat ka na nga wala kag brief. Nalipat ka kag isa pa hindi na imo. Kuha na. Hindi na imo. Kuha na mga brief. Digo, panginmatyan ko ina nga brief kung kuhaon mo. Kami na kay kuha ko na. Hindi. Ako ano mga Hindi brief? na imo. Kung hindi na ako kasi no ng mga brief. Kay pare mo ina. Lame kayo. Malambot ng brief ni pare doon. Malambot ng brief ni pare. Hindi ka na magtingala, Digo. Hindi ka na magtingala. Kay kung kaisa kinahanglan ko, ikaw wala ka permi. Kay kung kaisa kinahanglan ko, ikaw wala ka permi. Amo na si pare mo ginatiksan ko. Pare, proxy kanay kay pare mo.
proxy si pare. Daw maninoy. Daw maninoy lang ba pwede ka proxy ba? Ay, nako. May rason man May sa gali. rason. Nag-text si Ray Ray, ambal niya, Papa J. Boy Nonoy, namanaan ko gid, o nabalaan ko gid, nga. May ara pagali, o nga. Sila, may ara, palangga pagid niya ang iyang ex. Di ay. Ano imuon ko, Papa J. Boy Nonoy? Muna ginahambal pa ba J sana all gabalikanay.